Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gapnon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Sugda na nga kung suwat, Dolanday. May buntag usa kaninyo niya. Before I start my story, Dolanday, I would like to greet all of you a pleasant good morning. Thank you. Labi na yun sa nagapaminaw sa inyong programang Mga Gapnon sa Kinabuhi. And most especially to all the listener of your program, The Stagnant of Your Life. Yes. Tawagan na lang ko ninyo Lady May. Just call me Lady Me. Lady you, but no Lady Me. Taga-Obrero, Davao City. From Obrero, Davao City. Kausa lang kung nakauyab ang panapakyas dayon. Yes, I have one relationship, but it's a cutting relation. This is a destroy of my heart. Nindot man di ay mamahimong dalaga. Kaway kabilinggan. You know, I'm very nice to see now no obligation to other people. There's no compromise. Kung sa kanta pa, ang sarap maging single. Yes,
I'm sweet, I'm single. Sweet 16, I'm beautiful, I'm your mind. Usa kay kayo niya na nangaligumig dagat sa kong mga friends. Once upon a time, when I'm going to swim and jump to the falls and the swim again, I was together with my friends. Og ako nakaila si Marty. Until I met Marty. Dako siya nga lalaki, Marty is a big boy, na ipagkalagumon. tall, dark, and handsome. Wa ko'y gingon nga gwapohon siya. Tall, dark, and okay, never mind. Hapit ko malumos sa tutungura o giluwas ko ni Marty. And I jumped the pool the sea, and I cannot swim. I cannot swim, don't die. Because I'm not a mermaid. I'm not a jellyfish. O dito na nagsugod ang kapnod sa akong And ginabuhi. it is the starting of the start of my life. O ginini, ang naitabo. And then I got a bed. Malinaw naman mo, girl. Uy, dali sa gudta, uy. Kira ba? Mudaib ka, mudaib ko. Siyempre, ano na, day? Ikaw po, Peter. Ay, bahala ka niya, uy. Makanta, nag-igutom na kung kaya kong kamote. Para girl, uy. Uy, asa man mo? Ang iba. Bahala mo, uy. Mamili pa mo, uy. Nawa. Nagsilisita na sa... Pamukay ka lang mo yan, Ricky. Mabaw, da. Huwag ka maglalom, ha. Bantay mo. Da lang mo, bala mo. No. Lapos na mo. Di naman ako kalangoy. Sakit ka. Gibigugan ko! Agay! Masita! Tabang! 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 tabang. Hudagan ko. Hudagan ko. Some people
Ambakan ako. Ako ko ng Baywatch din. Okay lang ka, miss? Salamat kayo, ha. Ubo. Ayun na mga Itipin na. Ikaw bang kukinan ka matakas sa tanawa na bigugan na nung kami gani kay. Uy! Nakunti yan! Anak ka. Miss, okay lang ka? Salamat kayo, ha. Okay na ko. Iluwa ka ng mga dagat niya! Ilinay mo, ha! Noon sa day ka na nung na makakalamog ko. Wala sa lalumos! Dili ka akong istorya. Alam ka naman tayo mga friend mo lang ko ni! Istoryahan na ita. Friend, hindi na lang friend. So, paano ka na siya, friend? Gani, Di ko nag-istorya maot. Alam, friend, tinulbi ang gid na siya. Okay, wait ka na yun. Nagabi ko pagkaon diri. Friend, kami ka beta, ha? Wait, salamat kayo, ha? Ay. Si pangalan ni mo? Marty, day. Marty. Wait, panasama ko kadungan ng pangalan na, wait. Matalagsaw na mag-ibunay akong naong gid. Asa man di karon? Uy, may Laila pa rin yung pangalan ka, uy! Laila mo na makakuha naman ka! Hindi, kabalo ba, pag hindi ka nahilig o pangit, di ba? Hoy! Ikaw pa! Nilutaw ng tagal ko kagiluwasan na! Maaman! Wala, pasigyahan na siya butanding, ha? Anak mo. Ay, patay! Sorry! Si Lady May, di ay Lady May! Kita na to, ay nagutanding! Salamat paginang! Uy, ana, uy, di atong gabi, iimbati yung bati. Sa dagat na ay butiti. Kapila ko, kapila ko. O tao, di ay si Marty, butiti. Lola, ina niya, friend. Eh, lumas sabi ako niya. Mijante, depende ba? Tara, mga unta. Di ba, uwaw kayo? Di, ka ba? Ulam yung kayo ka. Ako, ringga dyan. Mukhaon kayo! Tara na, mga unta, mga unta. Ay, talagang mangugas ng plato kay mga istorbo ta diri. Ilabay na nas dagat ang plato na lang tapos ay bitbit ni Kuliana. Sige na, Pito, girl. Mag-stray na kami ni Marty. Ay, Marty. Asa kayo nagtrabaho? Kuhan ko. Sa? Kaning sundalo ko. Uy! Sundalo, di ka asa mga na-assign? Sa, kuhan, Basilan. Kaloy-an, lagi ka nakabalik pa ka. Siyempre, kahit tapat yun. Kuhan lagi, bakasyon lang sa Kuban. Kay sakit pa na akong lolo. Ako lang pong ibisita. Oh, may nakabakasyon pa ka na. Dili magiging liguan dyan kay katong matanoon pa ko. Dili dyan nag-standby sa mga tropa. Kaya kasi ko din mo. Ako ra. Naglag po ko dili. Ikaw, asa ka trabaho? Private property, magunang opisina. So, di siya pwede mention. Okay. Bro, bet ka. Uy, trespassing, uy! Kasi private company. Wala pa man ko ni sulod niya. Para no trespassing ko. Gani, gani ako masama. Kabalo ko. Sa ikibutangan ni mo private property. Ang sama na. Nagpilok ID na mo pa! Kabalo ko, butangan mo private property ng imuha na no trespassing. Sige lang, ibutangan na ako na ko. Demolition team ni. Do not delay. Oo ba? Asa ka pwede ka, no? Uy, basig dalay time ba? Manuri ta. Oh, sure. Asa man? Ikaw. Ano tag, Juan?
People's fart? Ay, kita go. Control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. Marty, Mo rin inyong bahay day. salamat kayo, ha? Okay lang eh. Nalingaw ka? O, syempre. Kung cute. Ay, natisa. Abi mong aping napay cotton candy. Hindi tinakot ko itong candy di ay. Itay, kaon man ako di man kumukis. Basin niyag sagpaon ka ni mo. Kabalo ka. Abi, kasi ko nga, hindi ko magpakuan. Sagpaan ta. Naulaw sa taanay. Nana, Ah, may gabi, ma. may gabi. Kasama ng kauban mo. Oy, maraga duda ko aning imong kauban. Kisamang kado. May gabi na mo yan ang ako. Kuha niyo og lawas, oy. Si Marty na, ma. Ako rin si Marty. Marty. Kang anang trabaho kag kuan, ang trabaho kag lansa, ito magkakayo. Mama, ikaw ma ba? Adi, kaantay ka ning sandalo ko te. Unsa? Ikaw, alin dito. Surat. Alin na dito sa inyo balay. Alin na kung asa ka ka. Ma! Alin na. Ma! Nausa mong kama, mi. Iwan ka itong ipalaya sa maluto ni mo. Ayo ko kot. Do, alin na dito. Mapahak ka lang ko ng iro na mo rin do. Pahita. Lady May, bato na lang ko. Sige, text. Sige ko, doon na ba na ka mong iro? Kana. Pahita. Mudagan ko. Kana, pahita. Ma! Di ko gusto sundalo ay mamauyap. Ano man? Kabalo ba ka ng mga sundalo? Ano mga men and uniform? Kaya ano man? Ano ko yung mga kailangang mga sundalo? Skrupul basan, sirihilay, kato mga buotan to sila. Hindi na ginuwangan ka ato nila. Wala, mga amigo rin ako to. O, amay ko naman na mo. Pero Tapos, kanang uban nga mga sundalo nga lagyo kayo, kabalo ba kayo sa asa na masahin? Oo. Nakagay ng babae. Sag-asa na may mo jamming na, gamitan nila nilang pistola. Ilang armalite, shotgun, batuta. Ma, di ka kami uyab ni Mark. Maski na, kabalo ba ka ng mga sundalo, maayo kayo na mo jamming. Ha? Ma! Usa, ipagtanggol ka. Siya nagtabang sa kuwa, ma. Onya! Gawa sa kuwa. Gisugod ako siya patabang. Ano kayo mo ito katong dagat kaysa mauyab ni mo lang mga. Gusto ni mo mamatay Alang na Marte. ako, ma. Ha? Gusto ni mo mamatay na ako, karon tayo. Napamanay si Kans Day, pwede pa magkamatabang anak kay naman tayo 911 naon sa day ka. Naon sa day ka. Siya nagtabang sa kuwa, ma. Ay, aron patik-atik na dito kay para ibigin. Mga ina na may sala ng mga sundalo. Ako na broken heart, di ka dati, ma. Ayaw ko inanaama. Ayoko na ha. Ma! Hindi ka reaction. Ha? Ako kabantay, ma. Ay, kung ano na, pag-istubag, ha? Pag-istubag! Kabalo, may nakasakwa. Anyahan ko na mo, kabalo ko kung sa'yo tama o mali. Ha? Kasabot ka! Kasabot ka! Palayo niya. Palayo, ay narin ko taka to tawanan. Palayo na! Na, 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 na. Abi na ko di na ka mapakita sa kuha. Bus! Tambay, bus! Hapit ang tali ko magpakita ni mo. Bus! Tambay! 20 na lang, bus! Yan lang naikyas ko kay mama. Bus! Ma'am! Kung saan yung problema niya sa kuha? Last na Hindi siya ganahan sa imo.
Ano lang. Amot niya, kaya wala man siya gina. Kuhan nga rason sa Ang kuha. boss, boss. Ano ba, siya palitin lang nagtambad na. Saan mo kayo? 20 lang kilo ni boss. Meron ka? Dali boss, oh. Guwapa pa kayo ni ko tamban, boss, oh. Bebe. Kani, huwag mo kayo dalang kwarta, kanila ko ibayad. At man? Boss, ako na lang palangin ng tamban dun sa, kuhan, lahat, ban, manglangan na lang, lakoy lang mo, ban, lakoy na lang mo, ban. Maraman dahil na. Buhatan na niya, boss, ha? Buhatan niya, boss. Wala ko na ko within after 1 week. Kaya, at man? Si mama. Boss! Isa ka siya balik-balik. Boss, gulitin ni boss, ha? Gulitin ni boss, ha? At man na, be. Kaya na, sindihan sa nakon, papilo ni boss, ha? Ikaw, gani. Boss! Ay, serious, pusila ko, boss. Nagsigan lang naman ang papilo na, boss. Kantos na, kadinamita, boss. Balino ko ito sa nahan, bis. Mukha yung tawanan eh. Boss, puputo na, boss. Boss! Puputo na gina, boss. Puputo na gina. Bantay, boss, bantay, boss. Salamat, boss. Ready me. Marty. Mahal ko ikaw. Kayaan ba ko dito? Pabalik ko dahil pabalik ako basilan. Magpari-assign ko Davao. Balag, butang ko nila sa task force. Pabalik, tigbantay na lang ko dahil sa MTS. Murag sundalo ko dahil, pero bahala na. Basta na makauban na tiga. Karoon lang, kailangan lang ako mabalik. Tapos, mabalik mo ko dahil naman ako sa basilan. Sure ka mo, balik ka dahil. Mga pilang po kakatuwid, bulan. Oo. O panidi, para akong masahiran. Pero, magsulat ta. Bawal sa mo mag-cellphone, mag-text, tawag, pero magsulat ko ni mo. Okay? Please. Marty. Talaga, Triby. Ibingaw ko ni mo. Nanapod ka ba? Nanapod ang style ni mo, ha? Ay, boss. Iba ako, bala ko dili. Marty. Boss! Birahin na, boss! Marty. Grabe na pala, boss! Ay! Marty. Okay, hana mo gastar niyo, eh. Ay! Marty. Andre, nagsig... Ay! Onya, Ma. nga na magsige magkahilak niya. Dahil na kayong luha ni mo? Nagsigaw pa abot sa sulat ni Marty, Oo, ma. na kung gingon sa mo, ha? Asa naman ito ang sulat? Asa naman to tuig na kapin? Ha? Asa man ang imong gipanghambog ni mo nga Marte nga sundalo, kato? Ha? Si Marty, ma. Staff sergeant to siya, staff sergeant. Sige to kasta. Staff na po doon sa kanyang lugar. Ha? Paano ko kabalo kung naunsa siya dito, O ma? ano yun? Nanatoy lang babae. Nanatoy lang itanday-tandayan dito. Ha? Hindi lang taka nga. Basta mga sundalo, to lang sa ritarong anak. Ihapra. Nya, padala gato nga. Bisag itom nga ito tanahon ng tamhana to. Pero ito naghahanag babae kay hambug-hambugan na ito ni siyang Armalait. Ha? May pag-DJ mo, ha? Sobrang kawapo ng DJ, ma. At least pagtanggalo na sila, balik to back to zero, yun na sila. Kaya mga sundalo, kamito na lang baka sundalo, ana. Ha? Pwede mo na sila mag-lapgo. Pwede na sila mag-pan, arpok. Kablo kasi arpok. Wala, ma. Armis purok. Pwede na sila, ana. Sanay lagi ka, ano, ma. Alang! Alam niyo mo na sila? Ayoko ka na pagtubag, ha? Sa una! Ha? Kabalo ba kag-strapping ako masakit na mga sundalo sa kuha? Gi-strapping akong kasing-kasing, anak! Muna nga ikaw, pangita ng lain! Ma. Ha? Kalimti na to si Marte. Ha? Kalimti na! Nakita nyo
ba? Love is a burning fire, stay. 'Cause then the flames grow high and fade. Don't let him steal your heart. Sukad ka ron, Marty. Kalimtan ka ka. Sakit kayo ang ibuka. Lady May? Marty? Lady May, ibalik ko. Kingibigaw ko kanimo. Umubalik, day ka? For how many years ka nang nawala? Sa tuig raman. Abing ko na kung musulat ka sa kuha. Di ba wala? Wako ka receive, wako ka dawat. Gamay, sulat man lang nimo diha. Kung kumusta na ka dito, kumuhi pa ba ka o patay na? Lady May, nagsuwat ko sa imo ha. Wako niya dawat. Kadadlaw nagasuwat ko nimo. Kadadlaw ko nagapadawag suwat. Maski gamay nga mensahe, maski taas nga mensahe, nagapada ko nimo. Wa Sa ko imong nadawat, birthday, nagpada Marty. akong suwat. Pasko, bagong tuig, nagpada ako Valentine's. Wa kayo nadawat? Wako niya dawat, Marty. Wala. Ewa ka nang padala. Nagpada ako suwat nimo. Wala ka diha. Wala ka na ko. Lady May! Lady May! Lagot kayo. Mas may nahagpo? Dope? Mga sulat ni Marty. Ano? Ay, anak. Ano sa ka? Ma! Ano gini? Nagubang kisan mi. Oo! Ikitago ni mo tanan! Awa sa mga toko. Asa ko mga toko ko. Ano man ni ma? Galaw ko na dyan. Nakita. Ano? Sulat. Ikaw ang dahilan nga nung ako karisibog mga sulat ni Marty. Akin sa pamanday kita naman doon diri. Ako yung dahilan. Pero ina naman ka, ma. Pwede ko gusto ka masakitan ka. Kaya ko lalaki yung gihatag ni mo. Ma! Dili ko ato! Na ako'y lalaki. Kato si... Kabalo kato si Joel. Dili ko ato niya, ma. Bisag bunguton to, pero... Si Marty Kwartahan ako to. gimahal, ma. Si Martin, hindi nagkakato ko Martin kay... Adalit kayo to. Si Marty, ma. Daga kayo itong babae kay sundalo to. Dili ko makakasal niya si Marty, ma. Kamusta mo? Ito naglain mo. Ito ka ba? Madisgrasya ka na mga nalagot. Bahala ko, ma. Si Marty. Balik! Balik! Lady May! Balik pa doon mo kay Lady Matrix, ha? Lady May! Hampir ako, di na ka bumalik. Marty. Sorry. Okay lang. Di ba ano ang tanan kay mama? At least kabalo ka nga tinuod ko sa imo ha. Hindi ko para sa ginisulti sa uban ngayon ani may mga sundalo. Kay kami mga tarong mi. Servisyo mi sa katauhan. Sa tong nasun. Ang labinigin ko nagservisyo ko sa mong kasing-kasing. Marty. Kimahal ko ikaw, Lily May. Di mahal ko ikaw, Marty.
Kaso na ni Marty ang transfer din sa Davao. Dolanday. Ug ikalipay ko kaayo kini. Hindi na gyud kami magkabuwag pa. Ug isaad po niya kung asak siya ma-assign. Tuaw sa bako. Ug ang mamahimo na mong anak. True love can wait, matod pa. Ug dalipay ko. Ka nakakita na jugog tarong nga lalaki. Dagan kayong salamat and more power sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Sa tanang mga suking tigpaminaw, punta namin nakatunan. Inyong suwat magtatampo, Lady May.